Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mayong buntag kanatong tanan. Mga igsoon, ania na kita sa ikatulong adlaw sa ato ang nobena sa pagpangandam sa adlaw sa Pasko. Aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Nagakumpisala ko sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas akong dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala, busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Oh
magampo kita. O Dios nga makagagahom, nagbaguod kami ubos sa yugo sa daang kauplinan sa sala. Itugot nga maluwas kami, pinagi sa among gipaabot nga bag-ong pagkatao sa imong bugtong anak. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga magpili ako matuod nga kaliwat ni David, aron mahimong hari. Ang maong hari magmando sa tumang kamaalamon, ug ipatunhay niya ang hustisya ug katarong sa tibuok nasod. Kung maghari na siya, mahilikay na sa kadaot ang katawhan sa Huda, ug magpuyo nagmalinawon ang katawhan sa Israel. Paganganlan siyag ang Ginoo atong kaluwasan. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga ang katawhan dili na manumpa sa akong ngalan. Ingon nga buhing Dios nga nagkuha sa katawhan sa Israel gikan sa Ehipto. Hinunua, manumpa sila sa akong ngalan. Ingon nga buhing Dios nga nagkuha sa katawhan sa Israel gikan sa nasod sa amihanan. O gikan sa ubang nasod, diin ko sila patlaagi. Ug anhi na sila puyo sa ilang kaugalingong nasod. Ang pulong sa Ginoo. Ang katarong mo lambong sayang panahon, ug ang kahingpitan sa kalinaw hangtod sa kaangturan. O Diyos, tugay sa imong panghukom ang hari, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya sa imong katawhan uban sa katarong, ug sa imong mga nagantos nga anak uban sa panghukom. Luwason niyang kabus nga tawo, kun musangpit siya, ug ang nagantos, kun wala gayoy mo tabang kaniya. Maluoy siya sa mapausanon, ug sa kabus, ang kinabuhi sa kabus, iyang luwason. Daigo ng Ginoo, ang Diyos sa Israel, siya lamang ang naghimo
sa katingalahang mga buhat, ug daygon sa kanturan ang iyang mahimayaon nga ngalan. Mapunuon ta sa iyang himayang tibok yuta. Amen. Amen. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang kahingpitan sa kalinaw hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kami. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Ngayon ka, ugin. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Jesucristo. Ang iyang inahan nga si Maria, sinayuran ni Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose, nga iyang pamanhonon, tao nga matarong, apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria at tubangan sa mga tao. Busa naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghunahuna siya ni ini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo, pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kayang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag lalaki, ug nganli siyag Jesus,
kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. Ug kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka babaeng ulay magmabdos og moanak og lalaki, ug nganlang siyag Emmanuel, nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Busa sa pagmata ni Jose, ituman niya ang gisugo sa anghel, ug ipangasawa niya si Maria. Apan wala niya hilabti si Maria sa wala pa siya manganak. Ug ang bata ginganlan ni Jose ug Jesus. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon ni Kristo, mayong buntag kanatong tanan. Atong pamalandungan ang hiyas ni San Jose, ang amahan ni Jesus dinhi sa yuta. Ang usa sa iyang mga hiyas mao ang pagkamatarunganon or righteousness nga ato ang nadunggan sa ato ang ebanghelyo karon sumala ni San Mateo. Mga igsoon, adunay duha ka rason ngano nga giila siya niini nga hiyas. Una, si San Jose matinud-anon sa balaod. Kini nagpasabot nga nagtinguha siya nga magsunod sumala sa mga balaang sugo o sa kabubuton sa Dios. Ikaduha, atong nadunggan sa atong ebanghelyo ang iyang maayong buhat kay dili niya gusto nga si Maria pakaulawan. Kini nagpakita nga sa pagkamatarunganon ni San Jose, wala siya'y laing tinguha, kundili pagatahuron, pagasundon ang balaod sa Dios, ang kabubuton sa Dios, ug nga buot niyang panalipdan ang dungog sa usa ka vulnerable nga babay. Sa atong ebanghelyo, ato usab nga nadunggan nga si San Jose nagdamgo. Maigsoon ni Kristo, makaingon kita nga sa damgo, masinati nato ang usa ka lalom nga mensahe. O kining mensahe nagbutiyag o mabutiyag pinaagi sa imahen o imahe nga nagkinahanglan og paghubad nga hinaot unta magdala kanato sa kamatuoran. Ug sa damgo ni Jose, klaro ang mensahe. Ug dili na niya kinahanglan nga kini hubaron. Ang mensahe nga gisulti sa anghel sa Ginoo nagtawag kaniya sa pagsalig sa Ginoo. Kaya ang anghel nagkanayon. Jose, anak ni David, ayaw kahadlok sa pagdawat kang Maria, isip imong asawa, kaya ang bata nga anaa sa iyang tiyan, mawang buhat sa Espiritu Santo. Manganak siya og usa ka lalaki, og pagatawgon mo siya og Jesus, kay siya magaluwas sa katawhan gikan sa ilang mga sala. Mao na maigsuon nga sa pagmata ni San Jose gikan sa iyang damgo, nga klaro ang mensahe, gibuhat niya dayon ang gisugo sa anghel o gidawat niya si Maria sa iyang kinabuhi o sa iyang panimalay. Maigsoon ni Kristo, importante ang pagsalig sa Ginoo sa tanang panahon. Dili dali
ang paglawig ni ining kinabuhia. Taliwala sa mga umaabot nga unos o sa pagkapaspas sa panahon o usahay sa mga insiguridad. Mauna ang tingog sa Dios nga nag-ingon, ayaw kahadlok. Mensahe kini dili lamang kang San Jose kundili kanato diha sa pagsali ug paglaom sa tabang sa Ginoo kanato. Kanindot mga igsuon nga atong madawat ang hiyas sa pagkamatarong ni San Jose. Sa biblikal nga kahulugan, ang pagkamatarong usa ka gasa gikan sa Dios. Dili kini usa ka butang nga makuha pinaagi sa kaugalingong paningkamot. Apan gihatag kini sa Dios pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Apan kini usab usa ka hiyas pinaagi sa pagpuyo sumala sa kabubuton sa Dios ug paghimo sa matarong ug husto ug pagpakita sa pagkabalaan sa Dios sa atong mga buhat. Si San Jose nagtudlo kanato sa paghigugma sa Dios, sa paghigugma sa balaod sa Dios, ug pagpuyo sa usa ka discerning life pinaagi sa maampuong kinabuhi, hain abli ang atong kinabuhi sa pagsunod sa tingog sa Ginoo nga nagiya kanato. Ania kita dinhi atong ablihan ang atong kasing-kasing sa pulong sa Dios nga nag-ingon, duol ug sunod kanako kang Kristo. Ug hinaot unta nga atong masinati ang gugma ni Hesus sa komunyon o sa Eukaristiya. Ug hinaot unta nga dinha sa maayong buhat ubos sa grasya sa atong Ginoo, atong hinumduman ang importansya sa kaluoy o gugma sa atong kasing-kasing sa atong tibuok nga kinabuhi. Ug sa ingon nga paagi, sama ni San Jose, mahimo kitang tinuod nga instrumento sa Dios. Sa laing bahin, kay daghang mga batanon dinhi. As they say, the hope of the future. Hinumduman nato ang pagpangayo sa mga gasa ug mga hiyas nga iya sa Ginoo. Dili kabayran ang responsibilidad sa usa ka amahan, sama ni San Jose, sulod sa panimalay. Ang mga amahan naghatag og giya o pagtulunan, and they point to no other than God the Father. Mao nga importante ang communication, ang love, ang care sa pag-uban sa mga anak aron mahulma sila to how God wants them to be as His children. Og dinhi dili gayod kabayran ang mga sakripisyo, ang panahon o pakig-unong sa amahan sa usa ka haligi para sa kaayuhan, sa kalig-on o kalinaw sa panimalay o sa tanan nga nagapuyo niini. Mao na nga kung nasinati nato, kung nasinati ninyo kininggasa sa kaayuhan, sa kalig-on ug sa kalinaw sa panimalay, pasalamati ang imong inahan. Pasalamati ang imong amahan. Kay kini are gasa sa atong Ginoo. Ug dugangi pagani kining gasa sa sulod sa panimalay,
Pinaagi sa paghatag sa imong kaugalingon nga hinatag nga gasa sa Ginoo aron nga mutubo ug mulambo ang usa ka panimalay ug ang tanan nga nagpuyo niini. Ug dili nato hikalimtan mga igsuon sa atong katilingban, dinhi sa atong katilingban, nga ang pagkamatarong nangahulugan nga andam kita manalipod sa mga ginadaog-daog, sa mga nakalimtan, sa mga inosente. Pinaagi sa pag-ila sa importansya ug dignidad sa kinabuhi aron kini kanunayng panalipdan ug pag-atimanon hangtod sa katapusan. Kini tungod kay ang pagkamatarong mao ang pagpakita sa kaluoy sa Dios gumikan sa atong kinabuhi. Niining santos nga misa atong pangayoon mga igsoon ang grasya ng atong kinabuhi nakasentro sa Dios sama ni San Jose. And I would like to invite you to pray this prayer as we prepare for Christmas. These words, Lord, reveal yourself to me. Guide me on your path. Atong balikon. Lord, reveal yourself to me. Guide me on your path. Aron sama ni San Jose, ang pagkamatarunganon dinaa sa kahadlok sa Ginoo, dinaa sa pagtuman sa balaod sa gugma, dinaa sa pagbuhat sa hilom, ug unsay maayo ug makalipay sa Dios sa pagpangalagad ug pagtugyan sa atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon sa atong mga igsuon ug atubangan sa atong Ginoo. Maghulma kanunay kanato pinaagi sa mga gasa ug hiyas sa Espiritu Santo. Padayon kitang mag-ampo. Ginoo, ipadayag ang imong kaugalingon kanako. Ginoo, ipakita ang imong kaugalingon kanako. Ginoo, ipadayag o iputiyag ang imong balaang kabubuton kanako. Aron nga sama ni San Jose, makanunayon kita sa pagsalig sa kabubuton ug lihok sa Ginoo sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Amen. Hinaot paunta. Palihog manindog. Magampo kita ngadto sa Dios nga nagtugod sa iyang anak nga mahisama kanato pinaagi sa masugtanong pag-atiman sa mga bulahang Jose ug Maria. Magampo kita, Ginoo, luwasa kami. Ginoo, luwasa kami. Alang sa atong Santo Papa, sa atong obispo, mga kaparian o relihiyoso, nga sa kanunay masinugtanon sila nga musanong sa mga tahas nga ilang nadawat. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Alang sa tibuok kalibutan nga ang tanang kanasuran magsunod sa mga balaod pinasubay sa kabubuton sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Alang sa atong mga kaigsuunan nga nawad-an sa paglaom tungod sa ilang mga mabugat nga suliran nga mahupay sila pinaagi ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Alang kanato nga naningkamot sa pagsunod sa kabubuton sa Dios nga sa kanunay ato kininghuptan nga malig-on. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo,
nga mabayaw na ngadto sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga kaigsuunan, labi na ang mga biktima sa kalamidad, nga ilang madawat ang ganti sa gingharian sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwas kami. Para sa mga katuyuan o itensyon sa tanang pilgrims ug devotos ni Senyor Santo Niño, magampo kita. Ginoo, luwasa kami. O Dios, dungga ang among mga pagampo, nga gihalad namo kanimo. Ug himoa kaming masinugtanon kanunay sa imong kabubuton niining among pagpuyo sa kinabuhi, nga pinasubay sa kabubuton sa imong anak, nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo, aron ang ako ng inyong sakripisyo, dawaton nunta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayo paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, pinaagi sa misa nga among ihalad, makapahimuot unta kami kanimo. Himoa kaming takos nga makaambit sa walay katapusang kinabuhi ni Kristo, nga nagpakamatay aron maluwas kami sa kamatayon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib. Gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron inagabot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo. Tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop o pagdaig. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunaan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip mga yan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diya sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kalui kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles, uban ni San Agustin ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ko nga daygon ug amoy ko haymayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa atong Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos.
Ginoong Hesukristo, nag-iing ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manawsab kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, pulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako amay ng kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang kung mamayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaas sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Ginoo, madawat unta namo ang imong kaluoy dinhi sa imong simbahan. Andama kami aron makasaulog ug angay mga pasidungog sa umaabot nga pangilin sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo sa kalinaw aron pagigugma o pag-alagad sa Ginoo. Maayong buntag, maayong adlaw ka.